Takna sa tatak, RMN, DW, 25 minutos di pa mag-alas, 5 sa kahaponon. Agit eh! Tukiki! Talidhay! Bahak-hak! Katawa! Hudyaka o serbisyo publiko! Uban nila ni Tatak Daloydoy o kasamang Max Andrino! Dunay Christmas party ang dakong kumpanya. Ang tulo ka mga empleyado pulos mga budigero gipanagaag raffle ticket para sa party nila. Og unya Bay, ang atong party rong gabi bay no. Bitaw bay, nakitiket bay para mag-raffle man kuno bay. Dagkon ba kunog premyo bay? Tambong ta. Bay, unsa man ako ni akong ticket para maoy mabulutan ug makadaog ko bay. Ako ana pilua. Ang akong raffle ticket bay, unsa man sad nako ni? Ano makadaog ko? Ang imo kumut-kumuta. Bay, ang akong raffle ticket, unsa man nako aron makautan ng balaog ko, unsa man nako ticket ako? Gisi. Doon ay pasyente nga babae ni adtos klinika sa usa ka doktor. Dito sa klinika atong sundan og unya. Doktor, palaya kong check up, doktor. Unsay problema? Katol kayo ako, doktor. Unsa kay tambal ani dok, uy, katol yun kayo, dok. Abay no, atong check up on rin sa sod sa kwarto, may rin sa sod sa klinik. Dok, may kimok man, doktor, uy, katol yun kayo, doktor. Yun na. Higda niya sa bill clinic, akong check up on. Sa resulta, Dok. May gimok lang ito katol kayo, Dok, uy. Maod ay nga may gimok. Maod ay may gimok pag ayaw, gikatlan kapag ayaw. Unsa ba, Doktor? Kung man nagikuto man eh. Ha? Unsa may tambalang kuto, Doktor? Kuan, panatugil ng gabi eh. Si Dayang, ang anak ni Senyora Telespora, maayo kay mulutog sudan. Yang giduol ang iyang inahan aron tudluan sa pagluto og mga lamiang putahe. Atong sundang dalaga nga nagsulti siyang inahan. Og unya. Mami. Nga no, Jinky, iya. Mami, mag-aral ka sa pagluto ng beef, Mami. Mag-aral sa pagluto ng beef. Ayaw ko. Bakit, Mami? Baka ang beef ay mapagod. Try lang, Mami. Ayaw ko talaga. Baka mapagod. Sige na, Mami. Uy, mahalubig kung mapagod. Sige kung hangyo, ako mapagod po. Pag-aralan mo ito, ituturo ko sa'yo. Lingwaheng Bisaya ay kakatalugin ko.
Sa bawat salitang Bisaya na aking babanggitin, sa salitang Tagalog ay aming isasalin. Maayong buntag kanimo, Magandang umaga sa'yo. dugay ka na ba dinhi? Matagal ka na ba dito? Asa ka pa ingon? Saan ka pupunta? Hain ka magpuyo, Saan ka nakatira? makikila-ila ko nimo, Nais kitang makilala. nahigugma ko nimo, Iniibig kita. kagwapa ni mo day, Napakaganda mo, Ale. mahimo bang makahalok? Pwede ba makahalik? Halika pare ko, pakinggan mo ito, kung pag-aralan mo, sigurado kang matututo. Katuwaan lang to, ngunit mahalaga, kahit na papano sa Bisaya may alam ka. Naglibog lang ako, Ako'y nalilito. unsay akong buhaton, Anong gagawin ko? sa ilaw ning kasing-kasing, Sa loob ng puso ko, gihidlaw ako kanimo. nananabik ako sa'yo. Halika pare ko, pakinggan mo ito, kung pag-aralan mo, sigurado kang matututo. Katuwaan lang to, ngunit mahalaga, kahit na papano sa Bisaya may alam ka. Ayaw kong ilarabay, Huwag mo kong lukohin, pare. ayaw nagkalimot, Huwag mong kalilimutan. ako imong higala. Ako'y iyong kaibigan. Ayaw kong biyai, Huwag mo kong iwanan. kahit na papano, sa Bisaya may alam ka na. Estudyante, istambay! Unsay kalainan sa sultres ug hayalay, daloydoy? Aw, ang shelters, gikan mas Pilipinas. Ang hayalay, gikan manas gawas. Diin gikan hayalay, Agikan hapon og insik mo na. kaysa naguna nila. Asilang duha. Kay nagkaratihay man hapon insik, nagkaratihay na ginilugay, kinsa naguna nila. Unya, Ay gikaratis hapon ang insik, ug misindit ang hapon og hay! Hastang igwas insik. unya, Misindit sa insik ko yun. Alay! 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 nagduwa-duwag tabanog si daloydoy. Og unya, Dong, kokoy! Dong! Ano tay? Malika din na unsa mo kanya kulukuya kan dako. Malika kulukuya. Ano tay? Paulit din kulukoy na unsa mo kaniha. Hay mo ka. Unya na tay, oy, nagpanupan ko tabanog di tay. Ay paulit na di. Palaon na kulukoy pagdali na. Uno. Dos. Dili lagi ko uli. Nagpanupan ko kung natulin ka tabalog, tulin tabalog. Away, ug matabagtiwas kay wa nay panahon. Wa lagi panahon. Ubay kasama ang pulis milita. Wa kay mo inta mo kay tawag tig hapon
Salamat ta kanyo sa nga ni kasamang Atty. Filbanyo kamong station manager, sa nga ni kasamang Ida Tampos among program director, sa nga ni kasamang flexibility kong co-pilot karong adlaw mo sige tawag og tig on call. On call na mo ning gitawag og pagkabulahan. Kaninyong tanan ingon kami sa kasamang flexibility, advance Merry Christmas. Kaninyong tanan magulanon og dili magulanon para ni wala payo ang tanan. Ubali kasamang Radyoman Friend og ni Radyoman Daloydoy. Mao kadto ang mga hudyaka o serbisyo publiko nila ni Tatak Daloydoy ug kasamang Max Andrino.